Mega trailer sa Voltes 5 Legacy sa GMA Network, gidayeg sa milyon ka mga viewers. Ani ang report. You are the last line of defense. Dihang gipagawas ang mega trailer sa Voltes 5 Legacy ni atong bag-ong tuig, gatusan kalibo ka mga Voltes 5 fans sa tibuok kalibutan ang napahingangha. Gikan sa mga maaksyon nga eksena, sa mga emosyonal nga panagtagbo, hangtod sa matinud-anong sound design sa nagkasingki nga mga puthaw, ug mismo sa tingog sa electromagnetic robot. May seal of approval usab ang trailer, apil na ang pilot episode gikan sa original makers sa Voltes 5, ang Toei Company Limited. May seal of approval usab ang trailer, apil na ang pilot episode gikan sa original makers sa Voltes 5, ang Toei Company Limited. Ang gidayeg niya nga production sa Voltes 5 Legacy, gitahi sa gitawag nga soul of the project, ang post-production. Gipadayag ni GMA's First Vice President for Post-Production, Paul Tigzon, ang pipila ka mga hagit nga ilang giatubang sa paghimo sa most ambitious project sa Kapuso Network. The show will run for 80 episodes. That amounts to around 2,000 minutes. That's 22 movies of almost every scenes na may graphics. Ang challenge was to make the scenes bigger than or larger than life. Muabot kuno sa halos usa ka gatos ka post-production artists ang nagtinabangay sulod sa kapinduha ka tuig aron mahatod ang labing unang live action version sa labing sikat nga 70s anime. Ang Voltes 5 Legacy gidalit sa Kapuso Network sa tibuok kalibutan now and for generations to come. Nico Sereno, Balitang Bisdak.